Gilusad sa City Council sa Samal Island sa Davao del Norte ang mobile session. Kung asa ginapahigayon sa mga barangay ang ilang sesyon aron mapaduol sa katawhan. Ang detalye sa report ni John D. Esteban. Ang session sa Konseho sa Samal Island, Davao del Norte ginapahigayon sa Sangguniang Panglungsod Session Hall sa City Hall Building. Pero niatong Webes, Agosto 28, gipahigayon kini sa Barangay Kaliklik. Mao kini ang paglusad sa ilahang mobile session. Sa isa ka bulan na atay session nga i-held dito sa barangay o gitawag nato nag-mobile session. Para ang ato ang trabaho mapaduol dito sa tao. Sumala sa Vice Mayor, paagi matud pa kini aron makita sa tao ang performance sa ilahang gipili nga mga opisyales. Samtang, aton matud pa sa gipahigayon nga legislative and executive agenda, pipila sa mga ginatutukan mao ang pagpalit og mga luna nga magamit sa lokal nga panggamhanan sa mga itukod nga proyekto. Labi pa nga ginalantaw ang pagdagsa sa mga tao o negosyante nga mopalit og yuta sa isla inig human sa tulay. Ug pagpalambo sa social services sama sa burial assistance. Kinahanglan na sabdaw nga maaksyonan na ang mga lugar nga way tarong nga dalan, labi na sa mga hilit nga lugar. Lisod jud kaayo kung walay access road jud sa mga remote areas, labi na sa mga interior nga mga puroks, mga power plant areas nato. So lisod jud mo na nga karon naagi mga gina-focus sa local government. Kauban si Bebot Kahe sa kamera, John D. Esteban, 1 Mindanao.